Tulo patay, napulo angol human nabangga ang van sa usa ka dump truck dito sa Argao. Nagpatong-patong ng kaso at tubangon sa usa ka pulis nga gina sa biktima sa iyang pagpanulis. Usa ka waiter gisagpa og usa ka libo ka pesos sa iyang customer. Usa ka German national namago, wa mo pliti sa gisakyan nga taxi ug wa mo bayad sa giinom niini. Kapulisan andam alang sa Valentine's Day, mga establishmento nga hugupan sa tao ilang bantayan. Maayong hapon, Subo, Kabisayan o sa bantang mga dapit na maabot ding atong tulmanon. Ako si Frank Balilong Jr. Ihatod na ang mga nagunang impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Nagpatong-patong na ang mga kaso nga tabangon sa pulis kinsa giila sa mga biktima nga mao'y mitulis kadila. Gawas sa pag-awol o pagpanulis, silutan sab kini o pagprenda sa iyang service firearm. Andrea Patenya, sige nimi. Gipaibaw sa hepe sa Police Station 2 Police Chief Inspector David Senyor nga mibalik kagabi sa ilang buhatan ang biktima nga giingong gitulis sa usa ka pulis ug pagkita niya niini giingong ang pulis gyud kuno ang nitiun niya ug mikuha siyang bag sa Maidan Arlandon kagahapon sa Kadlawon. Midangup sa matud pa ang mga kauban sa biktimang si Rochelle Cueco sa police station ug niila kang PO Turo Nelo Manuel nga maoy naniun ug ang bata-bata niining si Benito Abiar nga maoy spotter. Katulong nga positibong gi-identify ang pulis ug ang kauban niini sa pagpanulis. Una silang nailhan pinaagi sa ilang picture samtang kaduha sa personal nga pagatubang sa mga suspect ug biktima lakip na ang mga testigo. Ito atong ipa-identify okay po, bukang po ipasan din ito ang suspect dito sa mga ikuan upang sila sa pagbuka o tulog asa manana tulog niya katong gini na diubo ng hapes Manuel Abiar Mato ni Senyor, dugay na gyud siya kadungog ug mga huhungihong kabahin sa kalambigitan sa duha sa pagpanulis apan wa lang madakpi. Before ko na sa ilay, nagdungog na pa nag-ipok na niya mobile patrol pa kita lang matumak na yung matutulog sa motor. Gawa tayo din siya. Motor sa mga basta mobile patrol pa ko naka-1 ko lupukan. Apan gihimakak sa pulis nga nagkaatubangay sila sa mga biktima ug giingong di gyud kuno siya tulisan. Wala personally gitudlo gid mismo ma'am. Wa man gitubang mo ma'am. Wa jud gitubang mo ma'am. Kita man daw sila ni nimo. Sa ila hapon na kung sa ilang gitumo nila. Karong hapon gikatak ng ipasaka ang kasong kriminal batok sa duha. Gipaibaw sa hepe sa Investigation and Detective Management Branch nga gawa sa administrative case nga serious neglect of duty ni PO2 Manuel tungod sa iyang pag-awol sugod niadtong Nobyembre ug laing kasong tungod sa pagpanulis, laing kaso ang iyang atubangon tungod sa pagprenda sa iyang service firearm nga usa ka dismissible offense. Great offense sa mo kay sa government property. Dili mo gid na siya pwede. That is not his property. Gawa sa kaso, kinahanglang bayra ni PO2 Manuel ang armas nga giban-abanang mukantidad og 60,000 pesos. Kay numduman nga giangko ni PO2 Manuel ang pagpamrenda sa iyang interview kagahapon. Ang nakarestora ng mama prenda po. Nadiri sa may ito na mulig. Video. Apan human gipaibaw sa silot nga atubangon, giusab niya ang iyang pamahayag karon. Wala kami nasa kon ma'am. Na-recover na ma'am. Pwede kami kon ma'am. Kung ikasog kinahanglanan gid ma'am ba? Naaraman to sa kon ma-recover naman. Naaraman to sa balay gid ma'am. Kung maglakaw kung gawas ko wala gumagdala.
Giangkon sa pipila ka mga police officials nga di nila malikayan nga makabati og kauwaw sa sunod-sunod nga mga kontrobersiya nga nahitabo karon diin pulis rasab ang nalambigit hilabi na sa kaso ni P.O. Turonelo Manuel diin gipusasan kini kagahapon sulob pa ang ilang PNP uniform. Apan buot nilang klaruhon nga wa sila nagkuwang sa pagpahimangno sa ilang mga sakop ug nga kini pipila ka mga pulis nga nagpabadlong wa nagrepresentar sa tibuok organisasyon sa PNP. Huwag bilang sa mong part. Kano nga issue karon murag kuan siya, demoralizing sa uban. Na we are still hoping na ang publiko dili pa magtangan og salig sa mo. Kay maihaplan sa siguro ano binuha. Daghan pa gato ng willing sa Andrea Patenia, News 5. Sunod-sunod na ang pagpanulisod sa jeepning pasayroan matag tungang gabi. Kagabi, lain na sab nga pagpanulis ang naitabo. Samtang usa ka call center agent nga nagkaon, gipusil. Ray pasaporte, sugin libi. Laing PUJ gitulis kaganinang tungang gabi diha sa Ayala Access Road sa Barangay Hipodromo. Tulo sa dulan na pulo ka pasahero ang nagpablatter sa Mabulo Police Station nga sila si Gladys Gallardo, Mary Chris Mahino nga usa ka call center agent ug Gramwell Alima. Gikan sa kulon ang mga biktima sakay ining PUJ nga 13C nga nagbiyahe sa Talamban ug Kulon. Pag-abot sa Luriga, San Miguel, nisakay ang duha ka lalaki, ang usa didto nilingkod sa atubangan nga bahin sa PUJ, samtang nilingkod ang usa sa may pultahan. Apan pag-abot sa Ayala Access Road sa Barangay Hipodromo, mideklarar og tulis ang duha ka tulisan dungan sa pagbunot sa dalang armas. Pagsakay nila kay nidot-dot ang usa niya. Yan na dyan niya ang usa kay nagpalayo na dito dapit. Pag-abot na mo sa may Ayala dapit, ngayon na rin sila nga tulis ni ano magpalag. Sino pa kanyo mo? Ako, akong cellphone, uniform na ko sa duty. IPM na ko, akong kwarta. 200 ano unto. Cash lang ang kwarta worth 200 agapon. Niya kay nakalimot mo og dalat ang cellphone man arang sad kay wala nakuha. Mora jud tong dala. Oo. Ang ID ang din dadto sa akong trabaho na dadto. Padung ta ka duty karon. Pagpadulong ta ko duty akong duty alauna niya late na jud pa karon. Ikuha yung bag. Munto hatag sa go. Cellphone da niya, ID, taka. Ora go. Gamay ra. 100. Nasayra ni adtong Martes sa tungang gabi, laing mga pasahero sa PUJ ang gitulis sa duha ka armadong lalaki diha sa CIT University na ilan hinuon ang usa sa duha ka tulisan nga si Chaulo Safra kinsa duna nay kasong pagpanulis o paghupot og armas. Samtang gidala kaganinang kadlawon sa Vicente Soto Memorial Medical Center kon VSMMC ang usa ka call center agent nga si Noriel Sasel, 20 anyos, taga Sitio Manhol sa Barangay Tisa. Siya nakaangkon pinusilan sa buko-buko. Ang kauban sa biktima nga si Dominic Miingon, gikan ilang grupo sa SRP aron makiglumbaan ay sa motor apan wala kini madayon. Nakadesisyon sila mamauli og mga on sa Tisa. Kauban dito sa Pikas nga among gingnan nga kuan way kapoy dacho kanang kay ang lumba nga to sa SRP wa man na dayon pero kauban dito sa Pikas nga kuan kanang kontra namo among gisagitan amo to tablis kayo mo to nangaon mi nalakaw naman pero mga pila ka minutes mo to ni murag mo to siya nibalik di pabuthan din mi. Matug ni Dominic, giingnan siya sa iyang mga kauban nga siya unta ang giuna sa pagpusil apan wa kabuto ang armas. Hinungdan nagdinaganay sila apan gipanggukod sila og gipamusil. Ang naigo mao si Sasel. Ang musika nadara. Moro tong nakitan, nubi tong nikuan ko. Kaganay lagay. Maganay lag maayo. Ray Pasaporte, News 5. Usa ka waiter gisagpa og 1,000 ka pesos. Nasuko ang iyang customer nga iyang gipangayuan og kwarta aron ipalit og ice. Julie Tainar, Sugin Liwi.
Usa ka customer gipasanginlan nga nanagpa og usa ka libo sa waiter sa usa ka bar. Giila ang nanagpa nga usa ka Reggie Garcia, lumad nga taga Pampanga ug nagpuyo sa barangay Kasambagan, Dakbayan sa Subo. Nasukmagan usab niya ang bouncer sa bar. Matod sa waiter, iyang gipangayuan og kwarta ang suspect kinsa nagpapalit kini og ice. Wala ko yung kwarta, boss. Dahil ako dito, tingko naman ang ayos mo. Kung may edit siya, Tagalog lang, istorya sa kuwan. Ano siya, sasampalin kita ng pera dyan. Kuwan ko, nakalitan ko, wala ako. Yung moto ni, ablim na yung kuwan, bukas yung bulsa. Kuwan siya taka. Ablim niya na, kwarta. Kuwan mo sa kalipog, litsong lamparong sa kuwan. So gani ay karong gi-approach ako niya. Sir, nailitamo na mo sir. Waiter imong gitampalong. Ini siya mong barog. Mo siya ako siyang gi alsa. Sir alsa imong kutang lamisa mo to nagumbang lamisa. Tahi unyo kaya yun. Ako siyang gipalingkod og balik. Palingkod naman yung balik. Iya mo mag Si Garcia gibalog sa prisuhan gumikan sa kalapasan sa ordinansa nga paghubog-hubog. Juan arrested for infractions of City Ordinance 1929 from the Alchemist. Ihubog ko siya niya. Nagmao siya dito. Di na siya nakuha na hinungdan niya. Nadapatan niya ang bouncer. Wa na magpa-interview si Garcia bihang suway unta kining kuhaan sa iyang habig. Ni atong miaging adlaw, gidakop sa kapulisan si PO1 Joseph Tabutabo human nanukmag og waiter dinhi sa maong bar. Julie Tainar, News 5.